Dinhi sa kalibutan mga igsoon, basta hari gani ka, naagyod kay kontra. Dinhi bas kalibutan ba? Si Jesus naingon siya, ang akong gingharian dili dinhi sa kalibutan. Ngano man, kay ang gingharian ni Jesus kanang iyang gilingkuran nga trono, matud pa sa unang pagbasa, tuwa na dito sa langit nga siya ra gyud maoy mahimayaon didto. Muna mo kanta tag himaya sa Dios. Unya matud pas atong tubag sa Salmo sa to, ang Dio, ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Siya mo'y labaw sa tanan. Wa siya'y kaaway dito sa langit. Pero kay nianhi man siya sa kalibutan, iyang manggi paabot ang iyang gingharian din sa kalibutan, aduna na siya'y kontra. Nanay kontra. Nga nanasad siya'y dumadapig, naasad siya'y mga kaaway. O kinsa may kaaway ni Kristo isip hari din sa kalibutan, kinsa man, ang iyang kaaway mao ang yawa. Ang yawa. Lingya imong tupad, ingna unsa man mo, kaaway mo o amigo mo si yawa. Ingna ko no. Ingna unsa man, amigo mo si yawa o kaaway. O kinsa man ning mga tao nga kauban sa yawa, ang nigamit sa batasan sa yawa. O ang unang batasan sa yawa, kana gyung pagpamakak. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud kapamakak karong tuiga 2024. Taas ang kamot. Mga sakop mo si yawa. Kay matud pa ni Kristo, tungod niini mianhi ako aron pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. I'm here to witness the truth, and those who are living with the truth will listen to me, or mahimong akong kauban. Di ganita mo das kamatuoran, mahimo ganitang bakakon, matipon dayon ta sa gingharias yawa. So dinis kalibutan dunay duha ka gingharian og duha ka hari. Si Kristo, ang gingharian sa Dios, ug ang yawa sa iyang gingharian sa yawa. Unsa may timailhan sa gingharian sa Dios dinis kalibutan, ang tanan nga nabilong aning maong gingharian na ay kalinaw, na ay hustisya, na ay kaangayan, ug naagid ng paghigugmaay. Naaba na sa inyong balay karon, naabay kalinaw, naabay hustisya, naabay kaangayan, naay paghigugmaay, naaba na ron sa inyong pamilya. Lingo gani ka, pasabot, naa ka nabilong, ang inyong pamilya nabilong sa gingharias yawa. Sige na lang, ay na lang ng pamilya, kay naman sa yawan noon diha. Ang imo na lang kaugalingon, ang imong kasing-kasing, naaba kay kalinaw, naaba kay hustisya, kaangayan o gugma, na galisod sa mong tubag. Atong padako-dakuan, dinis atong parokya, naabay kalinaw, sa itong usa, hustisya, kaangayan o paghigugmay, naawa. Alang-alang jutay. Sa atong nasod karon, sa atong nasod, naabay kalinaw, naabay hustisya, kaangayan o paghigugmaay. Suga ninyo guhaoy. Thanks to social media, aware kay ta nga dinis atong nasod karon, ang atong nasod naagyod ang way kalinaw, kagubot, naa ang inhustisya, naa ang dili makiangayon, ug way paghigugmaay, pagsigig yog dinautay, sininghagay og sigig yod og ginukdanay.
Kinsay nagbuhat? Ang mga leaders nga membro sa gingharias Yawa. Na siya. Muna, sa atong ikaduhang pagbasa karon, nihisgot gyud ang sulat ngadto sa sa gipadayag nga ang atong hari nga mao si Kristo, gigamit niya ang kamatayon niya aron pagluwas nato gikan sa atong mga sala ug himuon ta niya nga usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Pasabot, ang gigamit ni Kristo isip hari aron mabuntog ang iyang kaaway nga mao ang Yawa, ang prinsipe sa bakak, ang prinsipe sa kamatayon, mao ang iyang kaugalingong kamatayon. Si Kristo nagpakamatay para sa iyang mga gustong luwason, para sa iyang mga gihigugma. O kinsa may gihigugma ni Kristo? Kinsa man? Kinsa? Ang tanang tao, ang tibuok kalibutan. For God so loved the world that He gave us His only Son. O giunsa niya paghigugma ang tao? Gidumta ni Kristo ang sala. Munang doon natay nindot kayong prinsipyo nga makapahimo ni natong mabilong sa gingharian sa Dios ug mao ni ang pinakakamatuoran nga angay natong sagupon. Hate the sin, love the sinners. Higugmaa ang mga makasasala, dumti ang sala. Kung ang imong bana nangabit, higugmaa siya, dumti ang pagpangabit. Kung ang imong anak bakakon, higugmaa siya, dumti ang pagpamakak. Kung ang imong leader, mga bakakon o mga korap, higugmao nato sila, apan dumta nato ang pagkakurakot o pagkabuangon. Kung ang imong silingan palaaway, sigihan kag daot, higugmaa siya, dumti ang pagkalibakirog, libakira o pagkahinaot. No? Sakto ba na? Dili. Gamay ra kay nito bag. Ang katong ingong sakto, murag posible maura to'y membro ni Kristo. Kanang uban, membro pagyapos Yawa. Giling ya imong tupad. Ing na sugod karon, dinajod ko maglagot nimo. Giling na. Nasugod karon, dinajod ko maglagot nimo. Sige na. Lingi ba? Uy, ang di man mo manglingi. Nya maingon din siya, bantay magyaw-yaw ka ha? Nya tubaga dayon, yaw-yawa nako ang imong sala. Pero ako kang higugmaon mo na iguli ni mo sa inyo, moingon dayon ka, kanang imong pagsigig sugal ba? Lagot kay kuan ang imong pagsigig sugal. Pero it cannot change my love for you. Kanang imong pagsigig duwa sa computer ikang anaka ka, galagot gyud ko ana. Lagot kay kuan ang pagsigi nimo duwa sa computer o kanang imong pagtinapulan. Pero it cannot change my love for you. Ana ba? Nindot no? Maglagot yung kuan ang di mo mamalit og slot. Kanang inyong di pagpamalit og slot, maglagot yung kuana kay mga daw kay mustanan. But it cannot change my love for you. Nindot ano? Muna gibuhat ni Kristo, ingos Kristo, maglagot ko sa inyong pagkabakakon, maglagot ko sa inyong pagkapagarbuhon, maglagot ko anang inyong pagka-inhustisya, pagka-unjust, but it cannot change my love for you. Ingon niya, unsay pruiba? In siya, patya ko ninyo, di jud ko mo reklamo. Patya ko ninyo, di jud ko masuko ninyo. Agibitay gid sa cross, awa gid masuko. Kaya nga naman, ang iyang gikasukan, mao man ang atong paggarbuhon,
ang atong pagkakalibutanon. Pero ang atong kalag gihigugmas Ginoo, wa gid na niya biyai. Og ang tanang maayo iyang ihatag nato, bahala nag ang tanang dautan ihatag ngadto niya. Kanindot unta kun ang ato mga leaders ingon ani. Kanindot unta kun kining ato mga leaders ros nasod nga mga membro sa yawa na atanang pagpamakak, na ang pagka inhustisya, na aning pagkaway gugma, pagkapalaaway, pagka one-sided. Muhunong na unta sila ani. Gihigugma gyapon sila sa Ginoo. Pero usahay ra ba ang gugmas Ginoo dunay kinutuban? Kanus aman mo hunong inig kamatay nato. Mamatay ganita nga sakop sa gingharian sa yawa, wa magpuyo sa kamatuoran, paduang gitas gingharias yawa. Og diha mohonong ang gugmas Ginoo. Ang musod na ang hustisya. Because God is also a just God. Mohonong ang iyang gugma alang nato, kay wa naman tay ginhawa, wala naman tay free will to make decisions, og moso dayon ang hustisya. Ano? Awa, di ba nanawag ng yawa? Nanawag siya, ingon siya, ay pagsigpaminaw, ana, samuk-samukon ti ka. Ana, may gani, kay gipatay dayong yawa. Ana siya. Patya dayon. Congratulations sa atong mga pipila ka mga leaders nga mao karoy gihanukan sa tanang pagdumot, tanang kalagot kuno, tanang inhustisya, na bisa naghapit na mamatay, di lagyapon tagahag ambulansya. Congratulations. Hinaot unta nga dili sila masuko sa gibuhat sa mga pipila ka mga pulis, pipila ka mga leaders nato. Hinaot unta nga di sila masuko sa maong mga leaders o maong mga pulis. Ang ilanong ingnon, maglagot mi anang inyong pagka-inhustisya, maglagot mi anang inyong way pagbati nining hapit na mamatay, nga usa ka lawyer nga masakito, nagsuka-suka na. Maglagot mi anang inyong pagsigig hatag og inhustisya. But this cannot change my love for you. Kana untay nindot, no? Lingi ay mong tupad, ang di mo lingi iya sa yawa. Lingi ingna, I'm sorry. Nya ingna dayon, starting today, nothing gonna change my love for you. Gina, ingna na siya. Congratulations. Kaning paghatag og maayo, mao ni ang pag-share sa atong 3 T's: talent, time, treasure, in a loving and merciful way. Kana bang wa ta maghunahuna og unsay musod nato? Tagaan ta mog sample, ang atong CTUMM nagtukod tag mga balay sa mga tao nga nagpakita lang nga nagantos. Nakit-an sad nato nga nagantos sa ilang balay, nya kita nang hatag tag CTUMM para na ako nang gihimo nga project sa akong birthday, mo nang wa jud ko nag-celebrate karon. Ningon ko ninyo, mohatag mo gift, CTUMM na lang, slot na lang. Thanks be to God, nakasugod na ta, nakahuma na tag tulo ka balay. Gusto mo mutanaw? Sige, mananaw ta. First nga balay, before na siya, ang after, mao na siya. Ang second nga balay, mao na before, nya ang after, mao na siya. Ang third nga balay, mao na siya, duha ka side ang gihimuan, nya ang after, mao na siya sad ang balay. So atong pakpakan atong mga panday
Salamat sa ato mga CTU-MM, pero naapay daghan nga palitonong slot. Ang atong CTU-MM naapay 18,112 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Nya ang atong halin niabot nag 51,888 ka slots ang atong nahalin. Pakpakan nato ang namalit nato. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbinto na natay halin 44,314 ka slots, naapay 15,686 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Sus ka, nindot untag mahurot ni karong month of December or this year para sa ato mga contractors. Lain sad nga pagpaambit kaning time ang paghatag og panahon niya sama aning pagsimba, no? Kana time ni simba ta niya, dili magsigi gawas-gawas. Spend your time with the Lord kung mahimo, no? Napamang natin manimba nga bisag anytime mo gawas gyud. Pagsakripisyo para ma-share nimo imong time. Nya dayon talent like anang profession. Karon bitang bag-o naka-convince nako ang duha nato ka parishioners nga ning ingon nako, Father, pag-practice aning among gi-practice low carb diet. Kay sugod ato akong last birthday 2023 pagka 60 years old nako, sugod dayon ko maintenance para sa sugar. Kaya akong sugar 210, moabot usay 250, nya mag-maintain gina 160, 150, 190. Ana. Og tuod man isugod kog inom atong November 24, 2023 last year. Pag-abot nako og January, ni-increase na sad ang akong giinom. Pag-abot og April, increase na sad. Pag-abot og July, ni daghan na gyud. Nya gitudloan ko nila lagi aning low carb diet, and thanks be to God, akong giswayag paminaw o gitan-aw nako, wa ni kaila nako si Dr. Grace Rohotan na ana sa YouTube. Nitan-aw ra ko sa iyang mga lectures diha, mga iyang gipang vlog diha sa YouTube. Daghan na kayo mga akong gipang paminaw o na-convince ko nga mosugod anang low carb, no? Low carb and fasting diet. Nisugod sa kuwatong July 20 hangtod karon. Wa na ko niinom og tambal, sorry doc, akong doktor. Wa na ko niinom og tambal, wa na ko niinom og vitamins, wa na ko niinom ato mga food supplements. Nya mga 4 days ago, nagpa-check up ko ang akong 6.90 nga last nga check up nga level sa sugar, diabetes na gyud. Karon ibalik na sa normal 5.70. Ang akong fatty liver, grade 1 ba to or stage 1 ba tawagan na? Karon nawa na. Ang akong sakit sa hawak, sakit sa tuhod, tanang panakit dinis mga joints, 90% nawa na sad siya. Wa na ko magsigi og sipon, wa na ko maluya, musaka ko na atong building, up and down, di na ko mopahuway, di na sad musakit akong tuhod, mura na kog ulitaw. Onya, sa una, double X ko ang akong size, karon luag na nako ang large. Ang akong karsones, bago pa nakong gipausab ang hawak, kaya ni-diferensya na og 4 inches. Nya, ano ako maning gi-share? Salamat aning mga doctors na nagsigig padayon og research para sa kaayuhan. Og moingon kung para sa kaayuhan kay dili man tambal ang ilang gi-introduce. Ani nilang Dr. Grace Roho, ang gi-introduce nila is discipline sa kaugalingon.
Matod pa nila, ayaw sudlig basura ang imong lawas aron dili mamatay. Manglimpyo. Limpyuhi ang lawas. Karon sad, igtanaw na ko sa mga pagkaon. Basura na sa akong lawas. Basura na sa akong lawas. Di kumukaon anang basura. Nya karon sad, ako sa ninggi dala ngadto sa akong spiritual life, isipare. Ikakita na kog chicks nga gwapa kayo ko, basura na. Nya moingon sang yawa, panagsailan ko, lisod kayo panagsaan na nimong basura. Ikakita na ko og mga kwarta, daghang ing kwarta kanang inyong mga donations, lami kayong tigomon isod sa bulsa, moingon ko, basura na sa akong pagkapare. Nya inigtan-aw sad nako nga lami kayong tamparuso ng tao nga magsigig daot nako. Mingon ko, basura ning batasana. Di ko ni entertainon. Mingon ko, kapugong magani ko 4 ka buwan na karon nga wa jud ko mukaon as akong naandan nga mga pagkaon nga akong gitan-aw nga maka basura sa akong kinabuhi. Kanisang akong spiritual life naman sa ko'y paboritong sala. Ako sa ni siyang hunongon, disiplinahon sa dako akong kaugalingon, dili lang limpyuhan akong lawas, limpyuhan pud nako akong kalag. And salamat sa mga tao nga ning paambit ini. Ako sa ning ipaambit ninyo to appreciate life. Di ko ingon nga di ko mamatay, di sa ko ingon nga taas kay kong kinabuhi, pero ang ako lang appreciate life. Give justice to yourself, to your neighbors, and to God who created us in His image and likeness, who created us very good. Og nangandoy nakita untang tanan maadto sa iyang gingharian. Limpyuhan nato atong lawas, limpyuhan sad ang atong kalag. Matod pa sa panultihon, cleanliness is next to holiness or godliness. Manindog na ta mga holy.